Daig lokal nga balita. Bisa nagpadayon ang pag-us-us sa kaso sa COVID-19 sa lawigan sa Negros Oriental. Apan dili gyapon magkumpiyansa ang katawhan ni ining virus nga nagpadayo ang karon. Padayon ang pagsumpo sa mga frontliner. Karon sa General Committee Quarantine ang estado karon sa probinsya sa Negros Oriental ug nagpadayon usab ang pagpamakuna sa katawan aron ang dili dayon matakbuyan sa mao nga sakit. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma deklaro nga mihangyo ang katong mga tawo nga nabakunahan dili gyud gyapon magkumpiyansa ilabi na kun mogawa sa ilang panimalay. Dugang pa ni Konsyal Salma nga dili sa ingon nga bakunado na ang tawo sa batok COVID-19, dili gyapon wad-on ang mandatory standard. Mahimang no usab ni Konsyal nga padayon gyapon ang pagsudog face mask, face shield kon mogawa sa ilahang panimalay. Yun nga mag-amping ra kita nga kanin sakita di man gud nato makita nya una-una nato sakita mo ra walay tambal pud ni sakita. Ang atong tambal ani paglikay ra yun nga dili ta matakdan. Unang hangyo na ako manang atong hangyo nga kanang face mask, face shield mura yun atong kuanon, sige ra yun naton ang gamiton para proteksyon sa atong kaugalingon. Kung ka nang magtapok-tapok, mulikay putas dagang tapok, kaya mo na itawag social distancing na yun ta. Kini ang ating Rakabalita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Tal nga balita nanukad sa lungsod sa San Jose. Gipahibalo siya Vice Alcalde sa lungsod sa San Jose nga si Milnick Logronyo nga ang kalagdaan sa probinsya ilang lungsod ang dili kini madadali og anha sa ilahang lungsod kong taga Cebu o gikan sa probinsya sa Cebu kon wala kini mga rikitos nga dadon padulong sa pagbiyahe. Gani sugad nga adunay mga tawo sa lungsod sa Sambuan kinsa nakalusot og sakay sa bus upat ka mga construction worker kinsa mopauli unta mo biyahe padulong sa Negros Oriental. Kinsa positibo sa COVID-19 og napuggan kini sa taga Philippine Coast Guard sa miaging semana. Ang lungsod sa San Jose ibutyag ni Vice Mayor Milnick Logronyo nga kung taga probinsya ka sa Cebu kinahanglan jud kag aduna kay negatibo nga resulta sa RT-PCR test og vaccination card ko na mahimo o antigen. Naisay pa niya ko na mosulod jud sa ilahang lungsod sa San Jose i-kwarantina nila og 14 días og pahigayonan kinig swab test aron malikayan ang pagkailap o nga virus ani ang iyang pamahayag. Yang patuman yung sekto nga border control. Dili kasunod ang taga Cebu diri sa lungsod San Jose kung walay S-Pass wala sila coordination dire wala sila negative RT-PCR kung sa mga nabakunahan katong antigen test result wala sila ato dili kung sila ka sulod pa dire sa atong lungsod kung panalita mo sulod sila ato kung sila i-quarantine kaya akong tagaan ang test ako nang-isolate kay galikay raputan actually ka nakapadyapo na nga mga isolated facility wala na muna stop na aming patrol upat na lang upat na lang among na-isolate Kini ang ating Rakabalita 943. Vice Mayor Milnick Logronyo sa lungsod sa San Jose sakop ning probinsya sa Negros Oriental. Katapusang lokal nga balita. Negros Oriental Governor Will Ragay Digamo dili mo apilar sa National Inter-Agency Task Force kabahin sa restriction sa probinsya kung unsa may sunod nga quarantine status. Matod pa ni Provincial Governor Digamo karon ang probinsya sa Negros Oriental hinay-hinay na nga nagkunhod ang aktibong kaso sa COVID-19.
Dugang pa ni Governor Digamo nga kunsay iduso sa National Interagency Task Force, dili na nila ni apilar tungod kay para laman kini kanatong tanan. Saysay pa ni Governor Digamo nga ila-ila ang ipadayon ang border control sa probinsya aron wa gyoy makasulod nga virus nga dala sa tawo. Ani ang pamahayag ni Governor Digamo. Time unta pag pag-appeal og MGCQ, but I did not because ato sa i-extend gamay so that makita kay ga-drop man ang number of cases karon, so hopefully ato gini siyang ma-lower into zero COVID. Now what we did is that we continue to enhance our capabilities in addressing the border control. So kinahanglan dito ato nang gikuandaan nga wa gyud makasulod nga COVID sa ato ang probinsya. From any ports, any borders sa airport, ato ginang gisiguro nga walay COVID nga makasulod sa atong probinsya. Because if walay makasulod, nakita naman nato ang sasulod sa atong probinsya, nakita na nato ang COVID, na-contain na po nato. So eventually, mahurot na kundi siya kasi makamatay ning virus ini. O wala na makasulod. Kini ang ating Rakabalita 943. Si Negros Oriental Governor Ruil Ragay Digamo. Kini ang ating Rakabalita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang ating Rakabalita 943. At Rakabalita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. At Rakabalita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. At Rakabalita 943. At Rakabalita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Rakabalita 943.